Kastorya ni Juan. Dili ni si Juan Tumad, kundi si Juan na istoryador. Kumusta kayo mga kaistorya? Aniya na po niyong host dire na si Paul dire sa Storya ni Juan. Gikumusta tamong gikan dire sa Singapore mga kaistorya o maayon tayong mga adlaw o garong adlaw o naana po datong bagong storya dire mo kini ang gisubmit dire sa akong magulang na si Manoy Gary diri sa Storya ni Juan, particularly diri sa atong short but true stories ng title kay Kusog nga Aura diha sa Sayas Carmen, Dakbayan sa Cagayan de Oro City in Bisaya version. Kumusta na ako mga bagong mga subscribers diha ug hapit na kita moabot ug isa ka gatos. Wow. Mga kaistorya ug upat na lang siguro kulang. Ug praya na ta mga kaistorya ug mag-celebrate ta nagamay bisig pansit lang. Bisig pansit lang mga kaistorya. Okay, upat na lang gid mga istorya og hapit na siguro mga next day, few days gikan karon abot na nag sa kagatos. Og salamat sa inyo mga istorya sa atong mga bagong subscribers dia. Musta mo? Og naamo sa mayong panglawas. Og kini ang atong mga bagong ipang shoutout po dinhi karon labi na sa akong igsoon na si Manoy Gary kay nag birthday celebrate kini hapon atong Pizza Gis sa Oktubre. Mga kaistorya o belated happy birthday sa akong sa among pinakamagulang na igsoon na si Manoy Gary diha. O more birthdays to come. O sa tanan mga nagselebrar karon sa mga birthdays nato diha mga kaistorya kung asawan mo o happy birthday diha sa inyo ako tanan. Og syempre kani atong pinakalaming kasaba cake diya sa Dakbayan sa Cagayan de Oro gyapon diya sa ila Sir Nal mo kini ang Rafa's Streets na lami kay mga kaistorya mag-flash na sa screen ang ilang kasaba diha. Og lami kayo og order lang mo sa ilang FB page mga kaistorya. Og syempre kani atong Tres Pañeros yes sa Dakbayan gyapon sa Cagayan de Oro sa Lapasan Highway sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa diya sa Cebu Southern Motors. Daghan na sila promo mga kaistorya ug namoy mga Isuzu na mga sakyanan. Avail mo silang mga caravans or mga promos nila mga kaistorya o mga mobile nila na mga services na barato ra kayo no. Og syempre diri sa atong naapod ko isa ka channel mga kaistorya kung gusto ninyong magtuon mo og programming na mga buluhaton or mga gusto mo mga estudyante nato diya sa mga especially diya sa kanang gitawag nga IT mga kaistorya o kung gusto niyo magtuon o mag-enhance mo sa inyong visit lang mo sa akong isa ka channel mo kini ang i-search lang niyo mga kaistorya o mag-flash up na sa akong screen ang Maharlikans Code o daghan mo matunan diya mga kaistorya o akong gipang share diya akong mga experience as a developer or programmer mga kaistorya. O diri syempre sa atong ipaskill mao kini ang atong classified ads sa Pilipinas na akong gihimo diha para sa inyo mga kaistorya. Libre ra na mga kaistorya imo ka-adlock o kay magka-ulam. Joke lang mga kaistorya. O submit lang mo dito naana sa mga kategory mga kaistorya kung sa inyong ipang submit diha. Og syempre mga kaistorya sugdanan nato ang atong mga muna atong tulumanon dire mo ni kining short but true stories mga kaistorya. So kining personal encounter sa among among kinamagulangan nga igsoon na lalaki na si Manoy Gary Peligro nga nag-birthday kini adtong October 10.
So usab belated happy birthday dia kanimo Manay Gary ug more birthdays to come ug daghan pang mga birthdays na mabot kinimo ug sa syempre kini nga pangita po mga kaistorya mo ni diha ni sa Sayas Carmen gapon labi na katong mga bago pa mi na namuyo diha kay pertiging awaw pagikin ng lugar mga kaistorya o sa katakong igsoon nga si Bernard pod sa una na ka-experience una pa kaning naitabo ang kaning kang manay or dikit ran ni sila no kay bag-o ra man gid mi namuyo diha so daghan pagikig mga kababalaghan diha mga kaistorya ug mga kulpahinam na mga kay awaaw kayang lugar man atong giingon diri permi nga basta daghan o basta hawan og awaaw pa kayong isa ka lugar daghan ginadag mga dili makita na mga nilalang ug syempre diha pa na sa Sayas Carmen mga kaistorya ug kumusta na ako mga kaparentihan diha o igsoon diha sa Sayas Carmen ug musta mo ug unta namo sa mayong panglawas sa mga panahuna mauna ang akong gi-share diri nga mga kaistorya nga naagyod na sila permi labi na sa mga awaaw na mga lugar. Dili ni sila makita na mga klase na mga nilalang. Pero dili taangay magkumpiyansa mga kaistorya o dili taangay mahadlok kanila. Sige mga kaistorya, dili na nato langayon pa. Ug kabalo kong excited mo pirmi diri sa atong short but true stories diri sa atong storya ni Juan ug na ang title karon ay Kusog nga Aura in Bisaya version. Isa ka bagong hapon o mao kini ang ginatawag nga twilight kana nga mag-ilog na ang kahayag ug kangit-ngit. Anang mga orasa mao gyud kini ang ilang tinggawas sa mga dili makita na mga nilalang. Labi na ug awaaw na kaayo ang isa ka lugar. Gisugo kini ni Mama Sita nga atimanon ang tubig namo diha sa luyo sa among balay nga kay basin mapuno na ang baril ug walay nagbantay muawas kini. Gary! Palihog kog bantay diha sa baril sa likod sa atong balay kay hinay ra pa kayong agas karon kay basin matagak niya ang hose sa yuta. Masayang ang tubig. Masayang ang tubig. Magsige og agas. Okay ma. Akong bantayan kadali. At doon sa nako ang tubig sa likod namo ma, likod nato ma kay basin. Punoon niya to masayang ang tubig. Ngit-ngit na raba ni hapit na da. Pertiging awaaw aning lugara na mo gid eh. Pag kuno malin man mi dinhi. Dili mi anad aning mga ingon ani da. Pero sige lang. Maanad ra lagi mi ani ingon ani ng mga lugara. Kalit lamang gud nga mamalhin pero dili mi at least amuan na ning lugara ning amo na ning yutaa dinhi. Pertigyod lagyo pa kaayo sa mga silingan diri da. Hawan kaayo ang lugar ug halos walay kuryente pagyud ang mga balay dinhi. Arang-arang na lang kay
Kami ang duol sa poste sa kuryente ug nakapataod na midayon. Pero kining tubig namo diri hinay lang gikayong agas gud. Magabinan gyud ko ani og ginulat da. Murag mga 30 minutos pa ning estimate na ako mapuno kining baril og tubig. Kalaay ba aning likod namo oy? Manglimbawt man sa nga akong mga balahibo niini. Kini man kong likod sa among balay kay naay gamay na baliti na kahoy diha sa bakilid. Unta wala ang tayong mga nagpuyo diha na mga dili makita na mga nilalang. Gari! Naana ba ka diya sa likod sa atong balay? Nang bantay ka na ba diya sa atong tubig? Pasing yung muawas na atong baril diya sa tubig ha? Oo ma. Nara ko din ma. Bantayan ra na ako karon. Hapit na mapuno ang baril ma. Kahinay pa kayo agas ani. Uy! Makalangay gyud bantayan ni. Uy! Unsa na kay oras sunda? Misalop na rumang adlaw. Ngit-ngit na gyud og sugod da. Murag sige lag panglimbawt akong balahibo ani diri. Ako ra isa. Ngit-ngit kaayo nga waaw kay sa unahan wa pagi kabalay-balay dinhi. Lain gid akong paminaw. Kanina ra ni nanglimbawt ang akong balahibo. Napuno na ang taning tubig. Aw baril di ay. Makalagot. Di po na ako pwede biyaan kadali. Kasapaan niya akong mama. Uy! Burag. Sige og paghot ang mga iro da. Patay na. Kasamok ba aning mga iro uy? Saba kaayo sila. Dili kini usual na mga taol sa mga iro ug kasaba nila. Lain ra ba ning ingon aning klase ng mga paghot ug taol sa mga iro da? Ingon ra ba nila papa kanamo permi nga if magtaol gani ng mga iro diha? Halos gyud naa na sila'y nakita nga mga dili makita na sa mga tao nga mga susama kanako. Ako pero ba puso ng mga host dayon paguman aning mga pagpuno aning tubig da. Diara sa atbang namo sa balay nagkatag mo ng host. Iniguman mapuno kining baril namog tubig at tuon ako dayon na mahipos na. Natubuan na gyud og kalisang si Marikari sa iyang mga nadunggan sa mga taol sa mga iro nga dili basta-basta nga mga klase ng mga pagkataol kay perti gyud awaaw na lugar kini ug wala pang gyoy mga silingan kaayo atong mga panahuna. Gadali na gyud kini nga unta mapuno na ang baril og tubig kay para makasulod na siya og balik sa among balay
ug dili na kini mahadlok pa. Sige na gid og panglimbaw tangyang mga balahibo ug walay undang kini. Ay, sa wakas. Hapit na yun. Nag-ihap sa kuog tulo para ma-off na nako ang garibo. 1 2 3 Off na gyud. Ay salamat. Ug nahuman na gyud sa ang akong bulwaton. Salamat. Ug ako na lukuton ang hos sa among atbang dapita kay para mahipos na kini. Dagan sa ko kadali. Ug mugawas ako diha sa among gamay na gate. Murag nihinay man ko og dagan. Bugat ilihok ang akong mga tiil ug kamot da. Ngano man ni? Ug murag init ang hangin. Ngano day ka dili man ko magagawa sa aning gate. Mura mo ko iparok na sa gilid. Nga ano man eh. Wala man ko'y nakita na tao man lang o ako raman isa din eh. Ngit-ngit man kuning pikas kilid sa among balay o bakilid na kini. Murag diya dapita sa balay nilang ininda des kilid. Niog mo na diya dapita. Liuton ko gid ni. Mura ko gitulod og init kayo ang angin. Tabang! Nakatabok lang gugog. Nagagawa sa among gate. Pero mura ko gitulod. Hinuon og nakusog kalit na nga akong dagan. Lahos no kanakaduman nagma na bubugangi. Murag tingog na ni Gary da. Na nagsakok. Gary! Kasama ba ni mo diha sa gawas? Sige pa kag syagit-syagit din. Bagong gabi na ba karon? Ambot ma. Dili ko makatabok diha dapita sa atong gate. Kay mugawas naunta ako kay manghipo sa hose. Kay manakog salod og tubig. Pero kalit lang nga kini nga naiinit kayo na murag hangin og murag mubanda ko sa kilid og dili na ko makatabok sa gate nato. Ug murag naa siya diha sa kilid sa balay nato diha dapita la inin. Diha sa corner kay ngiyog man na diha dapita way suga. Mugnay puwersa nga dili na ako makita nga gapugong. Muto nakasyagit ko ma. Diri ra ko to mga kaistorya ug ibaw ko nga nabitin mo diri sa storya ni Juan sa atong segment karon diri sa storya ni Juan na mo kining gisubmit sa akong magulang na si Manoy Gary diha sa Sayas gihapon sa una mga kaistorya sa mga bago pamilya nakapuyo ug perding awa-aw pa kay nang lugar diha ug mo na siya sa una mga kaistorya ug daghan gigi mga kababalaghan diha mga kaistorya mga basta mga awa-aw na mga lugar ug nay mga medyo naipangpang gamay ug delikado siya mga kaistorya kay bago ra man nagibuldos diha sa una kay gi-open na sa mga kaparian lagi kanang mga lugar diha. So manang awaaw pa kayo mga bukid nga gibuldos nila nga daghan pud mga history diya no. So napoy baliti diya sa likod namo nga gamay pa siya
pero dili na siya active mga kaistorya, pero wata kay bawa sa mga historiana no prior sa among pag-abot diha. So kana mga kaistorya, labi na kana mga Twilight na manggawas gina mga kaistorya, kana mga dili natin mga klase na mga dili makita na mga klase na mga nilalang og mo kini, pero dili ta ngay mahadlok mga kaistorya sa mga ingunani kay mo lagi ito nga perting inita kuno kay sa hangin o dili na makita mga kaistorya kay naman na siya murag corner da sa among balay no. So igo ka mo gawa sa gate, mo to na murag na awaaw gamay diha og na feeling ko no ni Manoy nga na dia nagbarog og init kayo, murag di siya kagawas diha, wa siya makita pero di siya kagawas sa gate mga kaistorya. Kay murag na gapugong isa ka aura nga dili makita nga init lang siya nga dili nimo siya dili siya basta-basta nga makalahos ka no, ambot lang nga unique ba nga experience mga kaistorya og nagi something siya nga murag na ay mga nilalang nga di na to makita mga kaistorya nga nagpinuang or gusto lang nila nga i-try nila nga abog ang tao nga bago mga labi na bago mga namuyo diha kay sila syempre ga-exist na sila daan diha bago pa ang human. So i-try nila og persuade ang mga tao nga hadlokon mga kaistorya hoping manghawa aning lugar o muyo silang balik. Siyempre ilang lugar sa una pero wala sila mahimo pod kay mas okay man ang tao, mas paboran gid ang tao mga kaistorya. So muna rules nila siguro mga kaistorya o siyempre try lang nilang hadlok kung manghawa man ang lugar, pero dapat di tama nga mahadlok mga kaistorya labi na sa mga ingon ana. Ug I hope naka-impart ko sa inyo mga kaistorya mga gamay nga kalipay diri sa atong storya ni Juan, particularly diri sa atong short but true stories natong programa. O kung namoy mga bagong mga kaistorya o mga stories na mga ingon mga kaistorya, submit lang mo diri sa ato mag-flash lang na ang email diya sa screen o makita na mo masabit niyo kung namoy mga stories sa susama ni ini mga nadunggan niyo sa mga katigulangan o personally nga mga encounter or experience. Submit lang mga istorya kung kaulaw o joke. Submit mga istorya o atong i-honor mo dire o ma-feature ang yung istorya dire sa atong programa, ang istorya ni Juan. O kung wala pa pwede mo nakasubscribe mga kaistorya, subscribe lang mo dire sa atong istorya ni Juan o para may honor ta mo dire, ma-shoutout ta mo dire sa atong mag-comment lang mo mga kaistorya kasi kay dili na to may balan gud kung kinsay mga bagong subscriber kay ang YouTube mismo dili nga notify permi no. So comment lang mo diyan sa ubo sa YouTube or sa atong FB page kung na may gusto nga i-shoutout nato dinhi mga kaistorya para may honor ta mo diri sa atong programa og may display ang yung pangalan or kumpanya, grupo or unsa mga kaistorya kung sa inyong ipa-shoutout. Ug sige mga kaistorya ug I hope na nakahatag ko ninyong gamayng kalipay ug kita ta sa sunod natong episode series diri sa storya ni Juan. Ug mora na mga kaistorya, kita lang ta ug may God bless us all. Thank you and bye bye.